Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, sa 12 na kini mga higala sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Uy, kumusta naman mo mga higala, no? Na ginaod ko nga ready na kamo sa inyong mga pagsaulog unya sa Misa de Gallo. No? Kami dire mga higala medyo busy gyud gamay, no? Kay alang na mo. Among style dire mga higala, amo rang gitistingan mga higala, no? Kana bitang ang mga BECs nato ba, mga gagmayng simbahanong katilingban, gi-clusterize nato and then maoy atong pa-sponsoron og painit rong Misa de Gallo. No, wa man pud in tao ni supak. Pero akong giingnan, nagmayra go para ba nga wala bang uuwi nga kabuhion. Ano? wala bay mo uli nga gipangkabuhi tungod kay baling bugnawas panahon. No? Mga BEC mo na, dako kay katabang mga higala baya ning kuan kinibitang gagmayng simbahanong katilingban kay mumugo ni makapaligyon mga higala sa relasyon sa mga kasilinganan no. Dili lang kay usara ka community daghan, no. Di mahimog usara kay daghan baya kay daghan baya kayong manimba mga higala panahon sa Misa de Gallo. So buda nga tagpito ka kuan ka mga daghang kang community gani karon sa nakalabay mga tuig medyo naghinubra ang snacks kana bang painit ba mabuntag, no, sa lain nga mga pagtulunan kuan ang ilaha by family, no, kana bang by pamilya gyud mo donate amo ipaanda mo na tog painit karon ang sa ato kay mao malagi na uso malagi na banner program sa diocese, no, kining basic ecclesial communities para pod mga higala nga medyo ba ma-enhance ang ilahang unity, ang ilahang participation sa simbahan. Akong gi auhag, no, nga ang gawas pa ana kung ang mga kuan kay mga taga-barangay na amang pod, no, magdala pod ginagmay niya katupong bisan dili ka kuan dili inyong community ang kuan kanang sponsor, pwede po kada adlaw ka magdala og bisan ra og balig 10 pesos, 20 pesos nga pan, magdala po kag balig 10 pesos pod nga kuan kanang gitawag nato og kape, kalamay, ana, no, muna nga makatabang ra gyud mga higala, no. Dako ra gyud kay ikatabang ang ato ang mga little communities, basic communities. Okay na. Okay na, so adlaw karon nga Biyernes, pitsa 12 na, karong kuan pohon, upat na lang ka adlaw, mag-Misa de Gallo na. Karong Martes ba? December. Martes, karong maabot nga Martes, kuan naman taron. Friday naman ta. Sa ato pa hapit na, no? Hapit na ang gikahinama nato nga Misa de Gallo nya nakadungog-dungog mig istorya mga higala sikan sa pag-asa ganinang buntag nga murag naa naman puno bagyo so bason pula man in town ug muigo na mga December 27 and 26 ayaw lang gid nang kuan kanang 16 to 24 up to sa 25 daw yung pagka December 26, 27, 28, 29 pagka 31 wala na po no kay suda ba nakasulay ba ta na mga higala nga December 16 diri sa ayungon ni igo si Odette. Sus, kami ngawa hinuon na mo. Pero ako ni Misa ra man jud ko pagka 17 pero ako man siguro tong usa na lamang kay akong gisiguro ang mga intentions. Kay madoble man pagkasunod adlaw. Kay daghan binya kay nang intention panahon sa December kana bitaw ni sa de Gallo. So nagbisa jud ko. Dayong ang mga intention akong gibisahan. Pero ngit-ngit ko kayo, no? Kay nangatumba pa baya ning mga kahoy. December 17 biya gito ni igo.
mga alauna, alas 2, alas 4 yung ano, no? Pero nevertheless, mo gid ka. Mundo na nga manguanta, manawagan ta nga kana bang walay mga kakulian nga atong masugatan. Okay, no? Dahala, no? Padayon ta manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Ari kita sa ato ang kining CBCP News. CBCP News ato manghigala, Pope Leo XIV nagkadayon, the Blessed Virgin Mary watch over this humanity. Sa ato pa nagkuan gyud nagkuan gyud ang atong mahal nga birhen matud pa ni Pope Leo nga nagbantay gyud ang atong mahal nga birhen sa atong kapanahonan karon. This humanity sa ato pa na sa atong kapanahonan karon. Ana, no? So muna nga pasalamaton tagdako manghigala, no, nga kining karon mga panahon na ang atong mahal nga birhen nagtan-aw gyud, nagsubaybay, nakamanman ug sa kuan pa na mga tinagalog minaman-manan or sa ato sa Binisaya pa na iyahang giatiman kana bitaw giobserbaran, no, iyahang gisubay, no, iyang giubayan, no, iyang giubayan ang iyahang mga katawhan, no, muna nga pasalamaton kitag dako sa mahal nga birhen. Ug laing balita gikan sa Vatican manghigala, Pope Leo XIV panahon sa pag-ampo sa Angelos matud pa niya, believe as Mary believe, say yes to God. Ana, no? Say yes to God. No, sa ato pa mutuo gyud kita ug moingon nga oo Ginoo. Salamat kayo. Ana, no? Hala, no? Padayon ta manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga matud pa pagpangandam. Okay, no? Padayon ta manghigala rita sa atong Saint of the Day. No, ari kita sa atong Saint of the Day. Asa naman tong ako? Ari kita sa Saint of the Day. December 12, no, ang ato karong santo mao si Segundo sa atong listahan ang atong mahal nga birhen gihapon. Kay karong adlaw gisaulog man nato ang kapistahan sa Nuestra Señora Guadalupe, Our Lady of Guadalupe, no? Nahitabo kini ni atong December 12, 1531 nya karon ang anniversary na nagpakita siya sa usa ka matud pa native Indian nga mao si Juan Diego. Ana, no? Mary appeared to Juan Diego as one of his people. Mary's appearance to Juan Diego as one of his people is a power of her people. As one of her people is a powerful reminder that Mary and the God who sent her accept all peoples. O sa ato pa mao kini, no, si Juan Diego in the context of the crude and cruel treatment of the Indians by the Spaniards. The apparition was a rebuke to the Spaniards and an event of vast significance for Native Americans. Thousands converted to Catholicism, 9 million in a short period of time. And of course, ang preferential option to the poor na palanog. No? Kaysa ato pa, karon day adlaw, no, kay December 12 man lang ita ron, no, ang mao nga pagpakita sa atong mahal nga birhen sa usa ka nitibo nga Indian ba, nagpakita kana nga ang Diyos di ay alang sa tanan, no, walay ingon nga para ras mga katsila, para ras mga Europeans, kung dili apil na ni ana ang mga Meksikano. Kini mga Meksikano maor man nato ni hitsura po, pero maor ni sila, no, murag kana bitang ingon ni ana, no. So muna, no, so muna nga karong panahon na, no, atong gisaulog ang kapistahan sa atong mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita dito sa usa ka bukid sa Guadalupe, Mexico. Ayan, okay. No, padayon ta arita sa atuang yara man ta mahigala, no, ari na ta sa atuang mga pagtimbaya, no, aboy, no. Ako diri sa Ayongon, akong giawhag yun akong mga sakop, no, nga kung mahimo mamunimba kita sa kanang 9 days of novena, no, kay ang novena god mga higala matud pa
unang gihimo sa mga apostoles, no, panahon sa mga apostoles sa diha nga migikan ang atong Ginoo paingon sa langit, no, during dakuan ba kining gitawag natong ascension nga nisaka sa paingon sa langit. Unya ang iyaha nga instructions mao nga ngadto sa mga apostoles, pangadto kamo didto sa Jerusalem ug paabutan ninyo ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Wala, no? Unya, siyam ka adlaw sila nga naghulat didto sa nagampo, samtang nagampo naghulat. Unya, pagkaikapulo, nahitabo ang Pentecostes, no? Unya, siyam ka adlaw nga pagampo alang sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Sumuna nga kita pod, mao po nahitabo nga nahimo usab nato nga tradisyon, no? Nga kung doon na gani kita'y mga dagko kayong mga kalihukan sama sa Pasko o uban pa, doon na gyud kita'y mga pagpangandam. Usa sa mga pagpangandam, mao ang pagnovena. No, sama sa nahitabo sa mga apostoles. Nga siyam sila kaadlaw nga nagampo dayong mikunsad ang Espiritu Santo. Mao punta. No? Nga pangayoon nato nga sa Paskong moabot, aduna ang Espiritu Santo mukunsad alang sa mao natong celebration. No? Kaya doon na yung mga pangutana mahigala, no? Kinsa may buabot trong Pasko, kung si Kristo, ayun sila, no? Sakto man na, pero murag makuyawan ta arong istoryaha og si Kristo gid mismo mo moabot. Kaya nga naman, niingon baya si Kristo na ug mobalik ako paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nga sa ato pa kay moabot man si Kristo rong Pasko, may puruhan nga maghukom na siya rong Pasko. Matod pag-iina ng mga dili gyud Kristo personally, no? Ang mga kalihukan, ang mga iyang ipadala aron sa pagbisita sa atong panimalay, mga mamistaha kanang sana manay gunay ana mga UI o mga kuan pinaskuhan, mga bata nga nanaygon, mo kana si Kristo nga nibisita na sa atong panimalay siya ang moabot, no? Pero matod palagi unang ato yung pangandaman muna nga nangandam gyud kita og upat ka Sunday of Advent nga doon na pagpangandam pagyud sa siyam ka adlaw nga pagnovena, no, para bod nga hapsay kayo ang ato ang pagdawat kang Kristo diha sa bayhon sa atong mga kaila nga mobisita sa ato, sa bayhon sa mga bata nga manganta sa ato ang panimalay, sa mga makililimos, no, sa mga kulang og buot, no. Daghang kay mga kulang og buot mo abot mga igala, no, kay nganuman matod palagi ang Dios para sa tanan. So matod palagi, no, nya kanabitang mafista mga higala, no. Manganda man lagi yuta nya akong ino na mga tao, so tabangi jud ko ninyo ha. Kay May 15 man ang among fiesta diri sa Ayungod. San Isidro, nya tabangi ko ninyo ha, kay tanang klases tawo mobisita nato dire na mga pari, o gani usahay si Bishop Cortez mobisita nato, usahay ang mga dato daw na kay mga bisita nga mga dato po dinhi na po mga bisita nga pareho sa pud nato, mga bolantero, mga tindera kandila, mga kanang naa sa piryahan. Ug gani hasta pa gani mga mangunguot, no, ingon yan, ano. Mo apil pa na dire sa amuha is atoa mo bisita na nato. Apil na sa ato ang kanang gitawag og pagpangandam. Apil po na mangunguot pa dire. Oh, kay doon na bayay na diskubrihan ang simbahan nga bisan pa sa atong pagkamakasasala wala mawala ang atong dignidad isip o sa katao. Nasa to pabisan kung mangunguot na tawo ra gyud gihapon na may dignidad gihapon isip o sa katao. Nya day nangatawa mga tao kung ano giapil pag yun ang mangunguot, mga mangingilad, no. Ingon ako, basta ka-apil tanan. Sos baka daghan man kay tao lagi kani ako diri nga pista diri pati man yung daghan na dili man ko ana bitang isulod-sulod bitaw og kana bitaw sana styrofoam. Dili man ko ana akong style nako palinyahon na nako. Mura bag kanang sa mga kasal ba nga mulinya ra unya tagaan ra ato aron dili magamlo. Unya makapili po sila sa sundaan. Pakaon gyud tanan. Walay ingon nga di man ko ganahan og dunay masobra. Ingon yan, ano. So ingon dayon ang pipila nga apil po din mangunguot pa din ko. Apil pa. Sus pagka mga alas 2 kay daghan na magyapong tao.
diha na may nangita siyang pitaka, sus, kaya nakuutan mag yung tinuod. So, muna, no, ana ra kita, no. Ya kanang panahon pista higala, no, maistorya ta mo lamang gini. Daghan yung kaintaw, tanang klases tao, doon ay manalaog plato, doon ay manalaog sudan, no? Doon ay mulipot dito sa iskida, kay isulod sa ilahang bag ang sudan, doon ay madalag kutsara, pero okay ra, no. Mingon na ako to akong mga bata-bata po, Padir, di pang dala ang mga kutsara. Sige ra, ipadala ra na. Basig po nagay gula sila kutsara sa ila. Padir, nanalag plato. Ipadala. Muna akong plato, disposable, di ba? Ug dili magano disposable plastic para doon man gyud tinuod, no? Malalaman po na ako sa ira nagilabtin ninyo. Kay ako na po nang kuan nila kanang gitawag og panalitag og manalag plato sa ato pa. Wala na gyud plato sa ila, pero ayon lang dadan ang kaldero kay dangko makina akong kaldero di higala, no. So ingon ni ana, nya karong Pasko moabot mo gyapon. Ang akong mga sakop, ako gyapon pa kanon diri sa kumbento buntag mag-ihaw mo jud kog baboy may higala. Panahon sa Pasko mag-ihaw mo jud ko kay para sa akong mga sakop nga mga manaygon papiton man ako diri sa kumbento kay basig panggutmon at least pakanon gyud. Unya do na mi style diri sa ayungon nga among ilhon ang Katoliko. Aron pod ba do na bay gitawag natong makaila pud ta ba just for recognition nga makaila ta, no. Muna nga ang akong mga sakop nga mga dagkong balay aron pagpakita nga andam ka pagdawat og manaygunay mumutang kag lantern nga yellow ang color. Kaya man among official color. Unya ang ako pong mga manaygunay nga mga Katoliko just for recognition lang, dili ingon nga discrimination, just to recognize them that they are Catholics. Pahiluhon po na kong uniform. Ano? Makalingaw, lagi ka, pero maka-afford na po sila, kaya na may tag 100 nga kuan, kanang t-shirt. No? Ha? So, muna nga Pasko na ito may higala. Pero ari na tayo higala sa ato ang katikisim na ta, ha? Gahapon, we are against death penalty and, of course, no food prohibition. No? Kitang mga Katoliko, we have no food prohibition, no? Why don't Catholics have dietary restrictions? Kano man tang mga kanang Katoliko nga kaon man tanan, no food prohibition. Catholics and most Christians have no dietary restrictions except such rules as no meat on Fridays. During Lent, all food are permissible to eat, and when a Catholic gives into a grocery store, he or she does not have to avoid certain foods because of religious belief. O, kita, no? So, gawa sa kanang matimpong Merkulis sa Badlis o mga Friday during Lent. No? Wala gyud tay kuan. Mga Friday, no? Wala gyud tay prohibition. Gano man? Tungod kay atong basahon sa buhat Kapitulo 10, versikulo 19 ang sunda 16, gikuana na, ug sa ato pa na aduna na siya'y, ug sa in English pa na, kana bang, sa in English pa na mahigala, duna na siya exemption nga gihimo, no? Duna na siya exemption nga gihimo, no? Atong ato sang balihon ni mahigala, ha? Ana, dayong, kuhaon ako ng Bible, ginagmay, sus, mga hulog daron akong butang diri. Okay, di ala, diri, butang diri, balik. Purma na. No? Kung atong basahon mga higala sa matud pa diri no sa ako ang mga handouts, buhat Kapitulo 10, 19, 16, no? Kapitulo 10. Okay, basa ta gamay. O ba mo nagdali? Hulat-hulat, ha? Hulat-hulat, ha? Kapitulo 10, versikulo 19, 16. Kung ako niya mapusang daan, no? Matod pa dali 19, 16. Nagpadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananawon.
sa dihang miingon kaniya ang espiritu, anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Usa ka naog diha ug ayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila kay gipaanhi ko sila. Busa kung asa sang ilisan mahigala topic ha kay medyo no padayon lang gyapon kita no sa ato pa doon na in the tradition of not having any general restriction after the Acts of the Apostles where Peter is shown a vision in which all food are considered clean. No? All food are considered clean. No? Naana sa buhat mahigala, no? Yeah, this lifting of the ban on certain foods was meant to open the gates to any Gentile converts instead of forcing Gentiles to abstain from certain foods to become a Christian. They were allowed to eat all foods, thus making it much easier for Gentiles to convert. No, it was a divine command that came straight from God and was communicated to Saint Peter, the first Pope of the Catholic Church. Ever since then, Catholics have abided by that mandate, not worrying about unclean food. Lenten observance are a different matter. Meat is not considered unclean, but it is abstained for the sake of spiritual growth. Meat is not a bad food, but a good food. And for this reason, Catholics abstain from it on a certain days of the year. Early Jewish Christians were very concerned about unclean food. But after that vision experienced by Saint Peter, the ban was lifted. Ay, muna na yung mga rason, mga higala, no? Na kana bang ang kuan ba? Kini bang mga kuan ipakaon ra gyud gihapon so pagdi mahigala kay nagka kuan ko diri ang atong pulungan na asaha ato jining siguro ni kay pagkasunod adlaw no matud pa diri sa atong baton 9 buhat just 9 to 16 matud pa pagkasunod adlaw sa may kaudtuhon samtang sila nagpaingon og nagkaduol sa hupa misaka siya si Pedro sa atop sa balay aron pagampo gigutom siya og buot mukaon apan samtang gihikay pa ang pagkaon nakakita siya pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon og usa ka dakong ispanapton nga gihiktan sa upat ka eskina. May sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas og mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, "Hala, Pedro, pag-ihaw og kaon." Apan si Pedro mitubag, "Dili ko Ginoo kay wala ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw." Ang tingog miingon kaniya, pag-usab, "Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios." Nakitabo kini sa makatulo ug unya iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Guni ana no. So kato nga parte sa Buhat chapter 10 verse 9 to 16 matud pa mao kato ang pagpakita nga kitang mga Kristohanon wala kitay food restrictions. Usa man rason ngano nga wala tay food restrictions aron nga mga dili Hudiyo dili maglisod no ang mga Hudiyo ba aron ang mga Hudiyo dili maglisod pag-adapt sa Christianity no matud pa din no. The lifting of the ban on certain foods was meant to open the gates to any Gentile converts. Instead of forcing them to abstain from certain foods to become a Christian, they were allowed to eat all foods, thus making it much easier Gentiles to convert. So ito pa, ang rason gidi ay manghigala nga nga giwala ang mao nga pagdili aron nga ang mga dili Hudiyo, dili Kristohanon makasulod gyud og dali sa Kristohanon pagtuo. No, klaro? No. So, din nila sa kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acaba na milit usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahos tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.